Pipila ka mga mananagat sa Cagayan de Oro City ang nangita na og laing trabaho tungod hinay na kuno ang panagat sa isdang tamban. Samtang nag-abiso ang asosasyon sa mga commercial fishers sa Zamboanga City nga posibleng muubos ang ilang produksyon sa isdang tamban nga himuong sardinas. Ani ang report. Naka-standby ang duha ka motorized bangka sa pamilyang Ogimas sa Bonbon, Cagayan de Oro City. Undang sa sila sa panagat kay nihit kaayo ang kuha sa isdang tamban. Open season sa tamban apan kadalawig sa dagat halos wala sila'y kuha. Dugang pa ang taas nga presyo sa krudo, busa malugi gyud kung pugson pagpanagat sa lawod. Ubang mananagat napugos sa pagpangita og laing trabaho sama sa construction basta lang dunay pagkaon nga mahatod sa pamilya. Tinuod gid na sir nga wala gid kinuha diri sir. Gabi na gid nga paningkamot sa mga managat wala gyud. Mulawod manggaling po tag sara gid ka kilo. Kuha. Kay walay labas nga makuha nga isda, nangumpra na lang siya og isdang tamban sa Westbound Fish Landing aron dunay mabaligya ang mga isda gikan pa sa Zamboanga. Batagaan tabi kanang kan ba kanang ayuda lang unta ba nga ang managat makapangayo og mga unsay kon sa gobyerno unta. Sa Zamboanga City, nag-abiso daan ang presidente sa Southern Philippines Deep Sea Fishing Association Incorporated o SOFIL nga posibleng kulangon ang stock sa sardinas sa nasod tungod sa hinay nga produksyon. Nag-unang rason ang pagmenos sa ilang mga fishing fleet tungod sa pagsaka sa presyo sa lana. Ikaduha ang fisheries law kung asa dili sila makasulod sa 15 kilometers nga municipal waters og kinahanglan mo adto pa sa layo nga fishing grounds. Possibility yan na mag-aangkat ng mga sardinas kasi nga napaligiran tayo ng dagat pero hindi naman natin pinapahuli. Matod sa VFAR, ang Zamboanga Peninsula bastante ang supply sa isda nga himuong sardinas tungod kay dunay open o closed season aron dili mahurot ang isda. As far as the supply, biomass, based on our National Stock Assessment Program, I think we have a very stable supply for sardines. Hindi naman siya alarming because of our conservation efforts. Ang Claymore actually ng kaya medyo dahil malayo na yung kanilang fishing ground. Correct, So, no reason, na from previously traditional na medyo malapit-lapit because of that law, napalayo yung kanilang fishing ground na. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.